Nindot kaayo ang gipasalig ni Kristo nga ang iyang yugo sayon, unya ang iyang ipapasan gaan. So ang nagsunod sa Ginoo mga igsuon, kanunay ginang sayon ang kinabuhi, unya gaan. Light and easy life. Lingiyay mong tupad. Ingnanaa ka anang klasihas kinabuhi nga sayon o gaan. Kanang wa kay bugas, karon ba wa kay bugas, unsay imong paminaw sa imong kinabuhi, sayon o lisod? Kanang wa kay ikabayad sa eskwelahan, sa tuition sa imong anak, paminaw nimo sa imong kinabuhi, sayon o lisod? Kanang mangabit ang imong bana o ang imong asawa mangabit, paminaw nimo sa imong kinabuhi, gaan o bugat? Daman tong kasuko ang itubag, gaan. Kanang imong anak mo suyop nya pitidang adika, unsa may imong kuan sa imong kinabuhi, gaan o bugat? Kanang punayan kag libak sa imong mga silingan, daoton ka sa imong mga kauban sa opisina, paminaw nimo sa imong kinabuhi, sayon o lisod? No na. Kung ang imo ganing tubag, dining tanan akong pangutana, sayon o gaan nga ihandol kini mga butanga pasabot na akay Ginoo. Nya mo ingon gani ka, lisod kay Padre, lisod kayo. Wa kay Ginoo. Mo na. Nya, gusto mong naamoy Ginoo? Gusto dili? Ako gusto sa ko. Palit mog slat. Sunda ang Ginoo, matud pa ni Kristo, sunda ninyo ako, imitate me. I am gentle and humble of heart. Pasabot atong desisyon kung mosunod batas Ginoo o dili. Gusto kag bugat o lisod nga kinabuhi, ayaw sunod sa Ginoo. Gusto kag sayon o gaan nga kinabuhi, sunod. Kanang mga sakit, kanang mga kasakit, sayon kay nastanan og mosunod ka sa Ginoo, gentle and humble of heart. Muna sila si San Roque, San Isidro Labrador, kanang tanan nga mga nagantos o gisakit nga mga santos, sayon ra kay nilang gihandol, wa gid sila magsigi og kana ganing reklamo, sige kasuko, nga naman sayon ra gyud kay kinabuhi handolon. Muna sa atong unang pagbasa, niingon dire nga kung inigabot na niining atong Ginoo, kining hari nga atong Ginoo, wag tango niya ang tanan nga mga kagubot, gubat, di na ta maghimog mga bangkaw, mga espada, mga karwahing igugubat, maghiusa na ta. Nga naman, kay nagsunod naman ta sa atong hari. Matod pa sa atong salmo, atong tubag, daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Pasabot, hari mao'y tigmando nako, Dios mao'y akong ampuan. Kinsa maroy hari sa inyong balay? Ang Dios o kamo? Lingay mong tupad na kinsay hari sa inyong balay? Yan na. Nga nabitang magtanaw ko anang mga taong mga masinupakon sa balaod, murag yun silag mga hari sa karsada, anha mo parking, dili sila'y gahimos karsada, sila'y nagpahimos, hari yung kayo. Ako'y hari din siya. Nabay balaod nga wa lang untay parking ang karsada, ako'y balaod. Nawa na mga naong na mga tawhana. Bugat kaya na silag mga naong. No, niya ang ilas ang mga silingan nga igo sa ilang kabuang, bugat sa gnaong. Kumusta kaha ang atong na nagplano ron nga mudagan sa barangay elections o SK? Unsa man na sila? Nagsunod sa Ginoo o mga hari sa katilingban?
Ayaw na ninyo pilia kanang magsigig hari-hari. Mga gara kay tanan mo apply dayon kunuhay katungdanan. Unyag mapildi, dili gyud mo alagad, maghuwat usag mo daog, una mo alagad, mga buangon. Kinahanglan lang ginang mudaog ka para manglimpyo ka ng kanal dias barangay, anang barangay road. Kinahanglan lang yung mudaog ka sa eleksyon para mutabang ka anang mga balay diha, imong mabutangan lang ang tagamay sin, matapalitan nimo gamayng plywood. Kinahanglan pa yung mudaog ka sa eleksyon aron mo sip-sip ka ng mga daan diha nga ang mga sagbot ni ana na nahimo ng blind curve. Di jud ka sip-sip anag di ka mudaog sa eleksyon. Kana mga basura, di gyud ka kahipos ana, huwat pa gyud kag mudaog sa eleksyon aron manghipos ta anang basura ug magtinabangay na lang ditag hipos ug basura. Kinahanglan pag itang i-elect. Lasa gud nato. Da. Nya mag-away-away pa. Nganong mag-away manggitag mga apply ta ng pag-alagad sa katilingban. Nganong iagi pa man ginanatog away, iagi pa ginatog linibakay, dinautay. Why mga Ginoo? Matud pa diri sa unang pagbasa, magkahusay ta, mawa na ng gubat. Anong dig magkuyog lang mo dihag pang-apply? Gisuwayan na nako sa una katong kuan, ng-apply mi sa kanang mahimo kang officer sa among department, sa Commerce Department. Ang akong kaatbang, ako rasang classmate. Nya ako, classmates ako. Nya, mangumpanya mamisa ka ng room to room. Room to room, ana. Ay, eleksyon lagi. Nindot man sa practice sa eskwelahan. Ako ray lahi kayo nga mo kumpanya. Ang akong isulti na ako interesado ko mo serve sa atong Commerce Department. Kana sang ako dihang sila skuan na ngapply po na sila pag-service. Ug mudaog na sila, di gyud ko mohunong og serve sa atong department. Moalagad na sa kung kinsay mudaog. Nyag inyo kung i-elect, samot na kung moalagad. Landslide. Landslide, wa jud ko napildi. Sus, wa napildi. Wa gyud, wa sa ko'y kontra. Kay katong akong kontra ni dapig mo sana ko kana sila sa Chris kana mas may pa kanala inyo pilios Chris kay may nabutan na. Chris man sa ko dito so na di man ko siyano. Ako nang gigamit oy. Sa pag-abot na sa kaning kuan kaning wa pa man toy Supreme Student Government ang UC ato kanang CCC nagpanday pa man mi sa Constitutional Convention naghimo mig Constitutional Convention ako kinapobrihan gather tanang mga student leaders ako ilang gipili nga chairman sa kuan aning Constitutional Convention mura sa ko presidente sa Supreme Student Government kaya ako may mo represent kadto sa administration ako may mo atubang dito. Musulti sa gyud ko dito kay alagad man ko sa katilingban kinahanglan pa kong i-elect alagad man gani ko wa ko gi-elect samot nang gi-elect ko unta dili ba kay mugimok lang panahos eleksyon nya ighumas eleksyon nga nangasaw wa na di na magpakabana bisan nalas pagpunit anang gilabay ang sagbot yasdan di na gyud kapunit unsa man nang kamot nimo kinahanglan i-elect aron mo punit anang sagbot. Di gyud kahangyo anang iyang silingan na siyang tugkaran nga nagparking des karsada di ka kahangyo diya nga ato lang nang iari diri ipadapli lang na nato uy noy wa ra ba koy parkingan sa diri lang parking sa among tugkaran unsa di na mo kaagi sagdi lang mas maay nang di mi kaagi basta ang mga tao des karsada makaagi lag tarong ninduta ka nimo no siya mo ding wa ka makadaog sa eleksyon sa una kay may kay kang tao. Di na kinahanglang i-elekta o i-elect sa ta nga lagad tag samot nga official nga pangalagad unya di sa ta ma-elect unofficial nga pagpangalagad pero in support sa elected kinahanglan pa gyud natong hasulon mo na nga niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa ang espiritu nga nagbanhaw ni Kristo maurasan ning espirituha ang mupuyo nato ug kun kita gipuy-an na diining maong espiritu unsa may mahitabo dili na ta magkinabuhi sumala sa lawasnon or tawhanon nga kinaiya
Unsa may tawhanon nga ako gyud maoy unang makabenepisyo sa mga kaayuhan sa katilingban. Unsa may Dios nun? Ako maoy mohatag og pabor sa akong isig katao. Mao na si Kristo, siya'y nagpakamatay para nato. Dili siya maoy ni patay nato para siya mabuhi. Kanang na nagubat karon nga mga nasod, mga leaders kana nga way Ginoo. Bahala nag mga matay mo diha basta kami buhi. Mao man ang paradigm nga gisunod ana. Mas maayo pagpatyon ti ka kay di man gyud ka mosunod nako, patyon ti ka kaysa ako'y imong patyon. Ana. Kinsa ninyo dinhi ang gustong sudlan sa Espiritu Santo? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, sudlan sa demonyo. Sige na. Tas ang kamot atong i-proclaim nga gusto tang sudlan sa Espiritu Santo. Oh, ana, very good. Kamong ni isas kamot lingian na imong tupad. Ingna mas maayo pag ako'y magantos aron ka malipay. Sige na. Sige na. Na. Wasad mangli. Kamong mga asawa, ingna inyong bana ug naa na ron diha. Dong gusto kong malipay ka, bahala nag ako mo'y magantos. Sige na. Sige na ba? Klaro ra ba kay nga bana na nimo kay gatupan mo lingkod? Moingon sa na imong bana pikat nimo dambuang nga kay sige mo kay kag yaw-yaw, sige mo kag panugo nako, mura naman kag akong mama hinoon. Antos-antos ka diha, perti na akong inagwanta nimong buhanga ka diha. Lisan na mo yaw-yaw ang bana kung naa sa na siya Espiritu Santo. Kaya moingon mo sana siya, ayaw day, ayaw antos nako. Mas bali pag ako'y magantos para ka malipay. Magkuntis na mo, kinsay unang makahatag o kalipay. Di ba? Mga naong baya. Og mauna na ang kinabuhi nga gaan og sayon. Kay matod pa sa istorya, kung nagkahigugmaay lang ta, bisag labing na sayop, bisag saging, basta labing. Kanang gugma, bisag way gikaon, malipayon, basta na ay gugma. Way sudan, nya na ay gugma, ikaon nimo sa pulos kanon, nga kanang mais ba nga ginaling sa bato, hait man kay nastanan, mao man ay kinaon na mo sa una, labi na ng numero 12 na, maguwang lagjutay sa tibuok nga gi 1/4 o gana. Muhait ta din diay. Hait kay tanan pero naay gugma sayon kay tunlon. Kay ngano man ang naong sa imong gihigugma murag adobo o humba nga imong kanon. Kay sa iya palang naong magtubod na imong laway. Di ba? Pero tanawag magkaon ka, nindot kay imong mga pagkaon, nindot kay imong lamisa, lami kay imong pagkaon, ang nilingkod sa imong atbang, ang bana nimo nga sigig pangabit. Di gyud matuon ang kanon. Murag musuka sa kaluod. Maingon ka, ni maligan. Ya, labi nagmagkatawa-katawa nimo, love you, die, no. Luod kay pagkaon, basta ang giay mong giatubang, wa nimo higugmaa. Presad karon panahos misa, luod kaayo tan-aon ang naong spare. Basta wa ka mahigugma. Sige lingay mong tupad ina, nahigugma ka pa diyo. Ingna ba? Wa mo manglingi. Karong August 6, upat na ko katuig, sukad ko na assign din isip inyong parish priest. Kumusta man? Nalipay mo nga na-assign ko din hiwa? Tingali. Ambot lang, lipay ba mo? Mga tingali, mga duha na lang katuig or less than 2 years or more than a little, wala na ko din Dili na ko ninyo parish priest. Ana. Nya, malipay mo, dili. Na, mga buangon mo. Mamili ra day mong tao. Pero sige na lang. Ako lang ng paundayunan. Og nalipay mo nga upat na ko katuig sa pagkapari. Gikan karon hangtod August 6, pagpalit mo upat ka slot. Ako ning gitawag og 4 slot
challenge. Humana man tong 19 slot challenge. Karon 4 slot challenge. Kay maugid nay akong kalipay nga mahurot ni kahalin ang atong slots. Nya kung ko tinuod mong nalipay nga ako nahimong parish priest, palitan ni ninyo kay di ni para ako, para ni sa atong gihigugma nga parokya pagtukod sa atong kumbento. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 31,918 ka slots. Pakpak. Anaa pay 44,082 slots nga available, 500 pesos per slot. Gikan karon hantod August 6, pamalit mo tag upat ka slots kada usa ninyo. Maabot pa na 2,000 ra may amount ana. Tan-aw na tog mahurot banig kahalin. Katong akong 19 slot challenge, ang akong naihap tanan hangtod kagahapon 225 ka 19 slot challenge. Baka. Sus, thank you kayo ha sa niapil. Nya ang atong kumbinto nag-anam sad og tubo. Ang atong drainage, kaning atong drainage atong simbahan, gikan didto naa man ni nag-agian ang inyong gilingkuran diha na. Nya lapos atong dito atong may dapitan ng atong gate. Naa na diha tungod ninyo. Mukalit lang mo niya nagkalusno diha, lamyon mo anang tubig. Kaluoy Ginoo, nausab ng atong drainage. Nahuman na dito ang pag-divert. Tuan ang ato kilid sa ilang cafe, sila na nay mga tumpag diha, no? Kay tuan ang ato agi. Adi sa dito aras unahan niya nana diha agis atong atubangan tungod na sa inyong pagpamalit og slots, safety na dinhi. Di ba? Yes, the Lord. Dili na mo diha malusno, gikondem na nato diha ang agianas tubig, ang imbornal. Kanindot. Nya ato pa yung gidagko ang atong imbornal. 36 ang iyang diametro ba na? Dako-dako yun. Pwede mo musod. Ato mo dito magtago-tago, pwede. Nya mao ni siya ang kalambuan. Nya ato sa kunong suwayag tan-aw ang atong kumbinto unsa nay nahitabo. Wa kayo pa mapurma ang para sa roof deck nga concreting kay gipauna usa nato ang pag-divert sa drainage kay sige na rabang uwan, kusog na kay uwan
Gani nigawas na tong tubig diha kausa nya diri sad sa atong dapit sa may kaning kusina nigawas na sang tubig kay murag nanay depekto diha sa drainage nya mo saka nas babaw mo na mo gawas sa anhi dinhi ang kuyawan tag mga lusno na nya ni mo nang nag-divert na. Salamat sa Ginoo. O kining tanan mga igsuon, mag-anam gini kanindot ang atong katilingban kung kita magsunod sa Ginoo, giyahan sa Espiritu Santo. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, hinaot dugay pa unta kang mamatay. Kay gusto ko kuyog ta. Ana ha? O na siya, kuyog ta sa atong pagpalambo nining atong katilingban. Manindog tang tanan.